bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility (PAR) mas nikusog pa og nahimo ng usa ka severe tropical storm. Apan matod pa sa pag-asa, dili kini makaapekto sa kahimtang sa panahon dinhi sa nasod. Straight to the point. Aso manghinaot ta mga sukindig paminaw nga pero init sa kay kaingon sa tang tag mo ulan-ulan lang kay puti pong inita atong panahon pero saon man pod nga mahimo ning bagyo pero dunay posibilidad sad nga mahimong bagyo, mahimo pong super typhoon. May na lang gani kay dili sa mo landfall na sa ato mga sukindig paminaw kayo taas Pilipinas niya ang bagyo pod kaning ni ang bagyo. Naay gipanglantawan nila ba nga posible nga kanang naa nga mahimo siya nga super typhoon kun galing bana-bana pa nakahibalo tingali po dining ni ang maong bagyo mga sukindig paminaw nga mosulod tas Pilipinas magkaguliyang na po na sila diha kay ang uban ramang ayuda wa pa mahatag. Ang ayuda ra ba nga para sa kanang fuel subsidy wa pa man gani mahatag, wala pa man gani mahatagan gyud tanan. Anya katusan sa bagyong Tino ang uban sad wa mahatagi. Sunod ta dito na disgrasya na pud ning kuan ani. Sumo na nga may na lang gyud in town kay mura og na dala mga sukindig paminaw sa kuan. Sunan ka nga ni kuan na may bayar sa nangilid-kilid ra siya sa kanang naang Pilipinas. Kana kun galing makasod pero wa pa man gyud sa makasod. Manghinaot ta nga mosulod manggaling diri ra mo landfall. Dili ra man noon sa makalandfall mga sukindig paminaw pero makasinati pud kisdom sa panahon.